Usa ka pawikan nga napadpad sa baybayon sa Upol, Misamis Oriental ang na-rescue sa mga residente sa lugar. Upol Menro, dali sab kini gibuhian ug balik sa kadagatan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap, exclusive. Natukaw ang mga residente sa sitio Malingin, Barangay Igpit, Upol sa Misamis Oriental. Diyang usa ka talagsaong mananap ang napadpad sa baybayon sa ilang lugar. Pasado alas 11 sa buntag adtong Huwebes. Sumala sa nakakita, abi kuno niya ordinaryong kahoy lang nga naglutaw sa dagat ang maong mananap. Una nila kini nasuta nga usa ka pawikan. Ingon akong pares nga pangonay ko ano nigulutaw-lutaw. Kahoy man siguro na. Anak ko kahoy na kay may pasagdan antod sa nagkapay-kapay man. Di akong giduulan. Nantaw na ko pawikan man. Di akong gituan dito. Di mo gid sa mudagan bisag ayaw na ko dala dito lalom. Mubalik gid sa dire. Makadagang higayon nila kining gibalik sa dagat apan mabanlas kuno gihapon pabalik sa baybay. Butang nga nangayon na sila og tabang sa Upol Municipal Environment and Natural Resources Office. Dinhina na kumpirma sa Upol Menro nga usa kini ka green sea turtle. Either siguro kana siya nga usa nga maglay siya og eggs o usab sa atong kuan basig nangitag pagkaon. O ikaduha sa siguro tungod sa siguro kainit sa atong panahon basig na luoksin baka siguro. Busa nangita siya siguro ga mga maayong kamot nga mugalam o makapahuway siya. Nasuta sab nga walay samad ug baskog pa ang maong pawikan. Busa gibalik ra usab kini sa dagat. Kaning area daghan nga padpad dinhi tungod kay atong mga information drive dinhi dapita kung inaingana nga mga creatures angay buhian. So kabalo na ang mga residente kung angay buhaton. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.